Oh, nak. Hi pa. Ming hapon pa. Musta man ang klase, nak? Okay lang man pa. Daghan kayo activity sa eskwelahan pa eh. Assignment, tapos project, tapos magsulat, daghan pog mga asikasuhon sa mga para sa exam. Kapoy lagi pa. Pero okay ra, kaya lagi ni. Unsa day sudan na turon pa? Isda. Unsa pud na isda pa? Bulad na lapu-lapu lagi itong kwan, nak. Sudan. Malalagi na kaya na kong kwan. Hinaking income. Uy, unsa man niyo eh? Ulad na sad. Ha? Wala. Oh. Wala gini maghirot imong kwan. Balon. Kung kwapon lagi na tandog. Ano man, nak? Wala ko ganahin kaon pa eh. Ha? Sa tawi ganahan mo kaon na eh. Balo na naman tagbulad. Masay naa sa bulad, nak? Mukhaon naman to ko ganina pa. Tapos pagtanon ako sa kong sudan, iskabitsi na bulad, suka na sinamak, Ay. nadaghan kay Bombay, kinsa man tayo ganahan mo kaon na. Nag-uol ka. Naulaw ka mukaon sabay sa mga classmate kay bulad lang imong sudan. Oo pa, muraging ana jud pa. Di naman nato na kailangan ni kaulaw, nak, kung sa atong sudan. Ulo pa. May nalang ganit na natay sudan. Og may ampun ng bulad. Lami gyapon pag pinubuli mga na Ay sudan. maulaw ka. Kay mga classmate, dami og mga sudan, mga manok, itong manok, mga minudo. Tama jud ka pa, mo jud nila Okay naman, mga anak. sudan. Oy. Unsa na po nagimo si mong baba di adong? Ha? Ay ma, ang gibutang nimong sudan sa kong balunan kay bulad. Paminaw ka mama ni mo. Swerte na gani kay Amino ka, mama, nimo. Nagbulad. Samantalang kami sa una, pabalunan mi sa mong ginikanan og kanon tapos sinugbang bulad. Kung walay bulad, ginamos. Toyo mantika, isagol na, tapos butangag asin. Poston pa yun og dahon og saging. Mao na amo ang gamiton sa una og nabalunan, dahon saging. Samantalang kamo karon, dili magbalon kung dili tapir ang gamiton or katong mga high class na balunan o katong tumbler na sudan nagtubig. Mahal kaayo ang gasto. Samantalang kami sa una, ang amo ang tumbler na sudan nagtubig kay katong galon sa suka og toyo. Daghan pagmasulod og every happy pa kay daghan makainom og napa. Di pa yun mo mong eskwela kung dili tanan bag-o. Kami, pantaguan namo nang nagamit namo karon na year. Tapos, pagbakasyon na, amo ng taguan para magamit na po na muna next year. Nga namin sa una katipid. Di pas ka mo Nagdadalo ka karon na. gasto to gasto. Wala man ta naglisod. Mura man gyud makaya na tog palit, nak. Kung wala ta naglisod nga no bulad matong sudan. Ang manok, tag pilang kilo. Buta na to 120. Ka pilang kilo. 300, 150. Buta na to ana. Ang bulad nimo, imong gibalon. Lapu-lapo. Mas giiskabitsi pa jud. Kabalo ka, nak, tag pilang kilo sa bulad. 500 plus. Plus ang suka na sinamak, pila man ang botelya ana. Buta atog 70 to 120. O pila na. Tapos di mo gitaganahan mo kaon ni sangan nga to ang sausawan. Tay haglamas. Sagol na tong gamayng ahos. Tapos Bombay. O, sa Bombay pa lang daan. Usog bet mga og Bombay. Sagol na to sa suka. Tapos daghan na tong sili. O, ang Bombay pa lang daan, pila man ang kilo? 600. Tapos ang bawang, 100 ang kilo. Lami biya kay nibutan sa suka, sinamak. O kanang Bombay. O, pila na. Tamsa pa totalon sa nako pa. Tapos, mukaon ta. 3 times a day. Bulad 500 per kilo, Bombay 600 per kilo, bawang 120 per kilo, suka na sinamak 120 per bottle, total of 1320. Yeah. 1320 first serve, tapos 3 times a day man ta magkaon pa, 1320 times 3 equals 3,960 Kinsa may nagkuhan per karon? day pa. Sudan pa lang na siya pa. Nag-budget lang yun ta. Ang bulad-bulad lang yun sa takaron. Ay ma pa, sorry de kaayo ha, gi-judge na ko ato ang sudan na bulad. Dami maday kauno ng bulad pa, tinuod lang. Sabot na ka. Opo pa, sorry kayo pa. Mura man